Good morning, good afternoon, good evening. Ug asa man mo nabutang aning kalibutan na. Ya karon sa trabaho. Panahan na po, kaya dahil nagduwa. Gikan ko naglimpyo sa isugo ko pag wa mo ko dugahong kauban dire, wa mi duty si Joe. Ako gipalimpyo sa fryer, nag-fully po ko. Nag-change kong mantika. Duha ka fryer. Karon kara kakalat dire oh. Ano yung mga kalaki ni David. Kung nami buhaton mo ning ngari mi nami buhaton na din imi kani nga lamisa. Yamong kani dari na. Naglabay ko ron og katong karton sa mantika o katong used oil ilabay na ko ang ilabay sa likod. Kana lami ang panahon na init di kadto tugnaw kuan ron dire kanang 2 degrees nindot ang panahon. Mag-gloves ako, mag-gloves. Without the gloves. Laay ako rin rin ron, nakurang usa. Wa si Joe, wa si David. Narem gawas ta. Tugnaw gihapon. Managlabay. Una-una ra po tayo sa buhaton nato ron. Unsa na ko magkuan, mag-change kog pins, unsa na mga hindi ko man nagduwa ning mga nanuwa ron. Mao ni ang mga kuan.
Bernes karon, ugma og Domingo, pauhuway na po. Murag mga robot. Magbutang tag kuan ron, lubricant sa mga kadina. Dili na. Chain lube. Tangan na to para sa maintenance ba. Para di madaot. Una na napunta akong sa layan itong buhaton. Kami na ang buhaton dire kay buhan man ko maintenance. Magutang og mga grasa. May mga daot-daot ng mga basic kana ajuhon. Og lisod na mo tong atos David kitong tiguang nga dako. Kato may karaan na to dire. 30 ka tuig na to dire trabaho. Okay, sige. Diyan na po. Atong butang hangin itong mga bula dito kay kuwang naman magbula. Arang ka busloton, masiguro itong bula dito sa basketball. Okay, klaro to. Bago ko mo nagbutang itong hangin. Medios naman. Ini bomba nga gamay.
Oo man na. Ilang adlaw, muhijos na po to. Mag-change ko pin sa lane 1 ug 2. Labon way nagduwa.
change kog pins